ilong nga pislat kinahanglan ipataas, unya kanang imong mata nga budlat kinahanglan pagamyon ipa-insik, kana imong kilay tanawa imong tupad tawag kilay, tanawa ba kung gidrawingan na ba na o ang kilay nga baga kaayo nga dili mauyonan ng porma, unsa una panipsan o kung dili munipsan yun na kagisan, humang kagisan butangan na pud. Ang uban dili kontento butangan himuan og tato, yan naman yun na kay ngano kilay is kabalo gyud ta, kilay is life. Kurata na gyud sa kinabuhi no, kilay lang di ay ang kinabuhi. Dili kontento, kinahanglan ng imong naong, kinahanglan nindot tan-awon. Nayuban diri nga kinahanglan ipapurma. Ha? Mao nagingon nga ipi-facelift. Ang bakba sa tantong facelift ba? I-lift. Ang bakba naabot na sa agtang. Kalisod kaayo no? Wala siguro na diri nagpa-facelift. Tanawa ilang bakba, napamangkin sa bakbaan no, di pa sa agtang. O wala man na nagpa-facelift diri, aritas lain. Kinsa may kusog kayong mangarte, babae, lalaki? Ngatawa naman. Mga lalaki, unsa may ilang buhaton ning inyong mga asawa, inyong mga babae nga mga sakop sa pamilya. Dili madugay, usa ka oras mag salamin. Sa kilay palang daan, mag-drawing-drawing, no? Unya human, katong mga lagom-lagom o dagway, kinahanglan magpa puti. Kinsa ninyo na miligya dirig sabon paputi? Unsa na mga sabon paputi gani? Ha? Kati laundry soap. Kojik. Unsa na kojik para mapaputi. Nya uban papaya whitening soap. Ang uban magluta. Kisa may nag-apply ninyo anak, kisa na maligya. Tanawa lang ang mga dagway kisa mga hamis-hamis diribe. Mahibawa na siguro, pero kasagaran mga igsoon kung ingon ta og kaning magpa facelift, magpa nose lift, kinahanglan ng imong ilong nga pislat imong pataason. Ang kasagaran magbuhat ana mga adonahan, mga sikat, no, nga mga personalities, kasagaran mga artista, katong mga can afford. Pero katong mga dili ka afford, unsa may buhaton? Manaway, mangbas. Unsa may inyong gusto nga pilion? Magparituki sa nawong o magpaputi? Pili sa duha. Kita tagklaro kay nama siluy among gida diha. Libre. Facelift, nose lift, paputi. Ay na lang pader. Ikaw na lang pader in lift imong height kay perting bubuah. Taw no? Kuminsa ra na mga igsoon. Ngano man ato ning nahisgutan. Mga igsoon, si Father usa ka doktor no, Dr. Maxwell Maltz. Usa siya ka plastic surgeon. Ingon si Dr. Maltz, even though I get marvelous results, patients are often not happy. Klaro to ha. Nga ningon siya, bisan og nindot kaayo makakatingalahan ang kanindot nga resulta sa ako ang surgeon sa akong pag-opera, pero kasagaran sa mga tao nga akong gioperahan, dili gihapon nagmalipayon. Ngano man? Ningon siya sa iyang kaugalingon nga mas na-realize niya nga ang inner scars maoy mas lisod tangtangon kaysa naa sa gawas. Nasabtan? Ningon siya nga unsa kining naa sa sulod nga mga imperfections nato nga gibati maunay lisod tambalan. Ang nawong pwede naman na marituki, masurgery, manindot, pero ang naa sa sulod maoy
lisod-lisod, mas lisod nga ayohon. Ug sa atong ebanghelyo mao nay nahitabo. Kay unsay nahitabo mga igsoon, no? Dunay kausaban sa dagway ni Kristo. No, transfiguration of our Lord Jesus Christ. No? Pag-abot nila dito sa bungtod, asa to nga bungtod? Naminaw mo sa ebanghelyo. Asa gito sila ni tungtong nga bungtod na naka sila? Bungtod sa pangalan sa bungtod. Dili bungtod sa lubas, ha? Ha? Bungtod sa Moraya. Nanaka sila, no? Atong klarohon na kasi nakatulog mo adto. Nanaka sila sa bungtod sa Moraya. Nakita niya nga nausab ang panagway ni Kristo. Unya ni gilak, ni puti, ni hayag nga walay makatupong sa kaputi nga naa dinhi sa kalibutan. O ang ilahang sensation, no? Ang ilahang mga gipamati o ilang nakita, dili nila makomprehend dun sa kanindot. Kaya nga naman, nakita nila ang glimpse of, no, kingdom of God, the glorification of our Lord Jesus Christ. Nga di ay ningon si Pedro, magtutudlo anian na kita dinhi, kung pwede diri na lang ta magpuyo, maghimo tag tulo ka tulda, tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, usa ka alang kang Elias. Kang inang-inana bitaw nga kasinatian. Kung naatay kasinatian uban sa Dios, nakasinati mo ana inyong experience with God. Kana bitong ninduta sa akong gibati, no? Nasinati na ko ang Ginoo karong adlaw. Pinaagi dili man nato ma-encounter ang Ginoo nga magpakita sa pinakalit di ana. Kinsa may nakakita sa Ginoo? Wa. Kung dili atong masinati ang Ginoo diha sa atong kasing-kasing. Pinaagi sa matag usa. Pinaagi sa sitwasyon, or di ba ka pinaagi sa panghitabo. Diha nato ma-encounter ang Ginoo. Nga kanang matandog ta kaayo nga daw mayong kakanindot sa kinabuhi. Mao nay nahitabo mga igsoon. Diha sa atong ebanghelyo, dunay gitawag nga transfiguration. Usa ka tiguang ningon siya, nagmahay siya sa iyang kinabuhi kay ngano. Sa bata pa siya, ang iyang pag-ampo, ningon siya sa iyang kaugalingon, Lord, give me the grace to change the world. Nagampo siya sa Ginoo nga mausab unta, nako pinaagi nako mausab ang kalibutan. Wa gyud na usab bisag usa. Pag-abot niya sa tunga-tunga sa iyang edad o sa iyang pag-ampo, ingon siya, Lord, tagay ko sa grasya nga unta mausab nako ang akong pamilya. O akong mga kasilinganan, o mga suod nga mga higala. Wa gyapon na usab. Nataas na iyang edad. Senior citizen na lang siya. Kung ningon siya, Lord, usbo na lang nako akong pag-ampo. Give me the grace to change myself. Nga mausab unta nako ang akong kaugalingon. Kay unta kung ako pa ning gibuhat sa una sa gamay pa ko sa akong pag-ampo, nga mag-usab nako daan sa akong kaugalingon, duna gayoy maayong bunga sa akong kinabuhi. Mao na mga igsuon, kining Domingo sa pagkausab sa ato ang Ginoo sa iyang panagway, hinaot unta ato kining makita diya sa matag usa. Tanawa sa imong silingan bi, imong tupad tanawa, makita ba nimo ang dagway si Ginoo kaniya? Murag na may tao nagduka mo, magduka sad ko. Ha? O dili man Ginoo ako makita, pader. Unsa man di? O dili Ginoo mo makita sa imong tupad, unsa man? Ha? May numduman ako ang utang. Bitaw no? Mao na mga igsuon. Hinaot unta sa atong pagpadayon niining ato ang pagsalmot sa Santos nga misa. Maghatag unta og kahayag, no? Sa ato ang kangit-ngit
ang Ginoo. Siya mo'y magdanag sa atong mga kalisod, ilabi na diha sulod sa atong kasing-kasing. Doon na unta kitay pagbag-o. Doon na unta kitay makita nga kausaban. No? Ang gitawag nga spiritual lift para sa ato ang kalag. Dili lang unta kita magpabag-o, magpanindot, ato ang bag-on, ang atong dagway nga mugwapa o mugwapo. No, dili lang unta ang physical appearance, kun dili labaw sa tanan ang atong kalag. Kung kusog kayo mo mangutang sa inyong silingan og paputi, na maligyag sabon paputi, oh hidid ba? Kusog kayo mangutang, no, gastuhon unsay naa ninyo para lang nindot kang tan-ahon. Mas maayong labaw sa tanan, atong gastuhon ang atong kaugalingon. Magsakripisyo kita para sa Ginoo lamang. Kana mo'y mas labing mahinungdanon. Kay niingon siya, kung kamo maningkamot sa pagpanday sa gingharian sa Dios, mainyo ang gingharian sa Dios. O kana mo ilabaw sa tanan nga angay natong i-invest samtang naa pa kita diri sa kalibutan. Yes, okay ra gyud magpagwapa mo diha, magpagwapo mo diha, magpakilay mo diha, no? Pero labaw sa tanan, mas tutukan nato unsay naa sa sulod sa atong kasing-kasing. Unsa kay bag-ohon nako? Unsa kay angay gastuhon nako sa akong kaugalingon para mas nindot pa ang akong kasing-kasing diha sa uban o diha alang sa tanan. Kung ginautunta kining mensahe, dili lamang sa dalunggan, atong ipatiglom sa atong kasing-kasing o atong ipakita sa ato ang mga maayong buhat.